Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Sulod sa tuig nga namatay si Hari Oseas, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka tronong habog kaayo ug ang iyang bisti nakalukop sa templo. Ibabaw niya nagbarog ang mga serapin. May unom kapako ang tagsatag sa kanila. Gitabunan nila ang ilang nawong sa duruha nila kapako ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako. Ug gigamit nila sa paglupad ang duha ka pako. Nag-ingnanay sila, balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan. Nalukop ang tibok yuta sa iyang himaya. Ug natayog ang mga sukaranan sa templo tungod sa kagahob sa ilang tingog, ug napuno sa aso ang templo. Ug miingon ako, pagkaalaot ko, kay dili ako takos matubang kaniya, kay dautan ang matagpulong nga mugula sa akong habil, ug nagpuyo taliwala sa mga tawo kansang mga pulong dautan. Kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan. Unya usa sa mga serapin milupad padulong kanako. Nagdala siyag baga nga kinuha niya gikan sa halaran. Gipaghiran niya ang akong habil ug miingon siya, nakatandog kini sa imong habil, wala kanay sala, gipasaylo na ikaw. Unya nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala ug kinsa man ang muadto alang kanamo. Unya miingon ako, ania ako, sugua ako. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo ug inyong gidawat nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo, ug kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Ug nga nagpakita siya kang Pedro ug unya sa napulog duha ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya sa kapin sa 5 kagatos sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan nagpakita usab siya kanako, bisan tuod na tawo ako sa talagsaong paagi. Kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles. Dili gani ako angay nga tawgog apostol, kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong mao ako karon. Ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw akong naghago kay sa ubang mga apostoles, bisan tuod dili kini bunga sa akong pagpaningkamot, kundili sa grasya sa Dios nga nagbuhat sa sulod nako. Busa dili hinungdanon kung kini gikan ba kanako o kanila, kundili nga kini mao ang among giwali ug inyong gituohan. Pagbasa gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret, samtang nag-ilugay ang mga tawo pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa lapyahan, nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluan si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon, ug gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og diutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug kitudloan niya ang mga tawo. Sa nakahuman na siyag sulti, giingnan niya si Simon, palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Si Simon mitubag, magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabii ug wala kami nakuha, apan kay nagsugo ka man akong itaktak ang mga pukot. Ilang gitaktak ang mga pukot ug hilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha, nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron moduol ug motabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban
ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat ka na og mga tawo." Ug gidahik nila ang mga sakayan ug gibiyaan ang tanan ug misunod sila kang Jesus.